Nadlok anak. Higher, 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 higher. Ama pa sir, ama pa. Sir, ama pa. Rimo. Ang atong mission karon kay atong kon ang tanan ang mga agena ha. Ang lapos-lapos ug asa tadapit ang mga isa. Ug makibaw lagi mo tawag mo skuha or singgit. Oh, okay. Ang imo pa dong lakaw nimo ikaw. Adto dong. Adto dong. Na ikaw. Adto dong. Hoy, ganon dira sir. Basta ikaw mangitag paagi. Ara kagi ikaw gamay. Aw ko yung ni. Dala aran ka lapos ha. Na ang ako ni ako. Huy, ang atong kuan ni, ang target nato, kailangan nato nga maabda nato diri. Kani ha hold diri sa hole. Kani mo nang hula. Kanang green sir. Oh, kana. Ya, Goods. diri pa tadaan sa violet no. Oh, sige goods ha. Goods. Goods. Okay, one. Go. Go na. Go na, move. Ay, tara. Mo na giingon ni siya. Mo ni abutanan. Pati mo ulit ini ba? Mo nang gingon ni sir nga na green. Awat. Diba? Oy sir. Sir kalo namre ka dira dai. Sir, naanak ko. Abot ako, sir. Okay. Boss. Boss, hindi plano ron, boss. Ang plano ron, ka na makabihag ta. Basi na yung naroy magkagiagis sa palibuti ay. Ako bitaw. Pakdito ina. Sumusung lang, Dave. Tirahan yun na to. Nagaling mo Tirahan ay. ron. Angon, di na to ngangong, di na to bukan. Siya, boss. Look out ni nato siya, boss. Ikaw, look out. Tarong kang bantay ha. Tanawa yung tanong palibot. Daw, tarungap. Bisag kape, boss. Ay, basi na og. Masungan Ay. na tayo, eh. Kape. Boss. Boss. Nay, kon, boss. Nay daw. Sige na. Uy, urong. Sige, dol. Boss, may armas, boss. Ha? Tara! Yung taga na yun. Ato, pika. Jesus! Nadlok anak! Kamay anak! Abos, birahan ko rin! Gamay ala. Kamay anak! Sulan! Anak tayo! Ang busil! Katutan na itong bal. Adat, katuloy. Ano nagsusong ka? Ikarawsa? Kapuson pa kaya dito, aron. Kamaya, may anay! Nagsusung mo na eh! Oh! Asa mang kausan yung kauban? Ba't namaktas mo to? Oh, usa na rasaw! Hapit na sa skutro! Ya, ato doon. Ato doon! Asa na? Wait, ano to? Kaya tayo palabutan ninyo! Ato na agyon! Ato doon! Ato kagi! Let's go. Hoy! Sige, boss. Sige, mo na ni! Di mo na ni, boss. Sige, taglangan! Tawan! Silon ka ron! Boss! Lagkasan na, boss! Boss! Sige, may kangas. Dahil mga tao, murag iyan yung kauban, boss! Magsamot na yung kauban! Hirap! Laban! Dagan! Hindi na, boss. Nakakatugin din niya. Nakaki, boss. What's up mga ka-James Jab? It's time to shout out now! Shoutout na kung Shirley ni Urango. Shout out kong Licha Puyos! Shout out kong MG Mamugay! Shout out kong Jab Abong! Shout out kong Giselle Sinto! Shout out kong Jeremy Abong! Shoutout kayo, Michael Lopez. Shout out kong Manny Jonathan Hubay! Shoutout ko ni James. O shout out ko tanan sa mga followers o sa mga subscriber. Ug ay kalimti, abangi ang Part 4. Please like, share, and subscribe.